City. Hugot ang pagtuon ni Tagum City Mayor Alan Relion nga malinawon gihapon ang iyang syudad bisan sa nagkadaghang kaso sa pagpanulis o pagpatay karong bag-o. Giangkon hinuon sa mayor nga alarming na ang sunod-sunod nga pagpamatay o pagsaka sa krimen sa syudad. Gipasalig sa mayor nga naglihok na ang kapulisan aron masumpo ang kriminalidad. Gipahibalo hinuon sa mayor karong semanaha nga giluwatan na ang arrest warrant batok sa suspetsado sa pagpatay sa broadcaster nga si Rogelio Butalin sa miaging tuig. Gibutyag ni Relion hatagan sa syudad og reward money katong mihatag og kasayuran sa pagkasikop sa suspetsado si Renster Renren Azarcon. Instant kita para mag-usap. I will allow them. Ang nanagaroon ng mga nagtulis. Di makaya nila kay arm and dangerous. Posible naman po nila para ma-neutralize.